Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, W Store. In the Philippines, welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino hilatayan. Mayong adlaw, magandang araw po sa inyo. Labi na sa karon na nakakita. God bless you all. May butag ma'am. So ito pumati ma'am. Daghan. Ito ma'am. Sama sa... Ako ang mga kay kanina ko gulo dito na. Ito ma'am. Kanang unang sakit ang basket tayo. Sa una pa sakit na daan. Ma-explain mo isang klaseng sakit sa ulo? Ano kung anong klase? Sakit basta magkulaw ko sakit din siya. Mawala karon. Kung sa mga sakita ka ng mga yun, Pero anak ba diri? wala mong bakting. Diri Dili man. sakit yung birang buhok. Sahay sakit. Karon wala na. Pero ako Hindi ka kay nagaligo kung abtang kay kalas dusing mapagkakatulog o kung hindi ka maligo. pag kanang ako mga 5 ka oras maligo ko. Kaya limang oras. Ang tulog na nako. Maligo ka. Pero ka lang abot sa alas 12 ba? Ito alas 12 na, wala pa dyan kakatulog. Ikaw ma, maligo. Ay oo. Sahay makatukog alas 2. Alauna. Man, maligo, kulog ma. Maligo ko kuha na. Sahay. Ako mo kalibgan karon dai. Pag matulog ko, kumata, makatulog ko mga batatong mga unong ka oras dito. Ah, Ulabad akong ulo. Kaya di lang ko makatulog. Wala ano ilabad. Nalibog ko. wala pa Wala nalutaw ko ba ini kamunta ug wa ko tulog. Sige, sige. Ya ang Asa nga part sa ulo? Dire, nana, sige daw. Dere, ana nya say dere, wala lain akong dito say. Ako ko sipon. Sa pagyot, Sipon. likod, Dere, poy-poy. likoy. Tanan na oy. Tikil. Ano sa panatil? Poy-poy po dere say manuslo. Nya ang kuha jud kay pila naman po ko na-admit ay kanang check up lang kay hadlok kay ko ma-admit ay magpa-admit kay tambal ba tauna ka pila ko ni admit Ah, di man ko maayo sa tambal gud pero kulang pa. mo nga bago ta ko na patambal ko na ulian ko sa kuwak Duwa. kay bilakang ba ko ng balay niya Wala kang? ang kasagaran mo jud mag-hospital ko sa una kung nanduman mo gud buhat pa na ba buhat dari ako karon na akong gikuanan tingala ko nga di na nung ko katulog ko say alas 12 ata na po say tulo ka oras ra na say naputol-putol ba nilain ako karang diri bro balik akong pinaman po ko niya good say kung dili ako tinog dari ba niya dali ra Ano ko daw, lapas ka sa oras ka? sahay dali ra ko gutumon naghawang ko sa butkiyan dali sakit Ang pinaka number 1 dyan, ang sa man dyan. Nga, murag, kung di dapat mawala. dali akong ginhawa hangos na ana Tingot, dili. di man nga murag mahangos ko ba nang Hangos? di ko katulog oh Sige, sige. Ano sa kalas na hilot? dugay na Hilot, yun. Ang hilot na. diri naman to gihilot sa kuwaong una dito ko sa Santa Cruz ng balay gihilot ko niya Hilig yun yun manambalay. Puro yun manambalay na yung mga... Hilig yun hilot manambalay. diri man to yao diri ra ko gihilot ba diri ra o diri mga gihilot ko niya ato mga 20 minutos na siguro Taas mo. Human ato, dinan ko niya nga, ayaw inom og tambal. Kunya kaya nagpa-aklan ko to nga, nagpa-check up ko, di na inom ko tambal. Ako mapainom ako. Tamad ko. Inuman na. Ya, human ato, Really, yun halos na lang dito. gani niya. Mo to pagkakuan, dito na po ko. Dapat na tato isa kailan, yaan ba? Hilot na po ko diri. Wala po ko gibalik. Dali ba, dali po ko sa tiyan. Anak ko, hilot ko niya diri. Ang akong kakuha ng galaging bro, yung musaka sa kong kinaon ako diri. Kabuhi na mo. Ka ng 5 po na po.
Murag, kasagaan mo kung ako sa una na niya. Hindi ko hindi ka nang natambal. Sige, sige. Asa kitong balay mo man? Bato sa Bato. So, basig na kay shout out sa taga Bato. ulo ko eh. Huwag kay shout out sa Rabina. First gram. Sige, ayan guys. Shout out sa taga Bato. Santa Cruz, Davao del Sur. Si Ma'am Dre, no? Naminaw ta. No, nakita man ninyo. Yung pamatay sa kalawasan, nadungog man ninyo. Matinaghana. Tanan eh. No, Tanan ang lawas bitaw. ah, Tanan din ang lawas. So ano lang, no? Tabangan nato si Ma'am Mamaayo yung pamatay sa kalawasan. Siyempre, Wow, siya. no? Sabi na ito panagkayan. Siyempre, tanan nga mo doon na may kamot ang Mamaayo, tutob sa itong mahimo, no? Kahit kayo natin kinapamagis sa kalawasan, no? Labi naman trabaho tayo sa. Of course, shout out ko sa mga viewers, regular viewers, sa akong reels na viewers sa reels. Facebook friends lang ko, God bless sa inyo mga. O sa karoon na nakakita ang mga video, kung may ligang traditional hilot, please subscribe, i-click ang bell button para update ko sa kanila katakalaw, comment, like, and share po. Ayan, so shout out po sa akong top 10 country viewers, India, Indonesia, Philippines, thank you so much. O shout out po sa lahat po ng mga OFW. Ganun mga friends ako ha, ano na ka Facebook, Eric Hilot, ang traditional. So ayan, gusto ko ng Hilot guys, shout out po sa taga Bato, Santa Cruz, Davao del Sur. Love you guys. Girot ni mo pa? Ulo. Saan ka daw kamay mo? Up! Kasi daw. Pero ako, bitago. Saan kamay? Bitago. Kana, okay na ka na? Ready na ka? Wala, kamot mo. Wala mo. Mulai tulogay ha? Okay ka ah. Yung grupo ni Ma'am Aura, parang may sinasabi na ilalabas ko yung tapos Sige po ko ka nang iihi. Okay na lang na sige pangihi kaysa di mangihi. Hindi man takatulog po. Siguro masugar na. Ano ba yung sintomas sa taas yung Ginawa ko na lang bahala na rin. Tulay bahala Mama Mary. Ano ka kunin lang? Ano ka kunin lang? Run out guys. Mita. Ilang. Sinungod? Pick up ko, wala na po pa. Hindi na mo kang tambal. Hindi mo nalipay o. Hindi pa yun. Bata rin mo, makambag ko. Itong sige na. Yes. Bata ko ko, amin ko yung anak-ambak. Yan naman bata ron. Okay. Buka. Oh. Ayun na. Sige, pangalan? Rosalyn. Rosalyn? Rosalyn. Rosalyn.
tawag ba o mga mukbang. Ay, mo na kuan sa tiba ka na kundo ko balik-balik. Nay. Sus, tawag na nila kapasmado kayo. Ay! Ayaw ng mulawas. Pas mo sa kusog, yung mulawas, klaro kayo. Mas labaw pa kasi yung bana. Bawa na niya sa gawas. Hindi ko na naging mas bano. Limon. Sige po ay. Agay, agay, agay. Agay, tawan. Tikip yung ano? Ano yung ano yung lawasan? Hilot may kinahanglan na. Bigla na tanan mong anak dat o doon. Sakit akong ginautakap. Ha? Anong kabog imong anak dat? Pat, oy. Dili sakit akong hilot, kundi sakit yung lawas. Ano ako wala na. Upat di ay tulog na Ay, sa naku, mga lima. diferensya mo lang, di pa hubad-hubad. Ha? Lima tanan. Limon. Upat. Ano upat? Duha. Duha na ba din sila Angel o si Kuan? Duha na. Duha na din, dahil kutulungan sila. Ito, anak na ko ito isa. Papa din yung... Ay, katong ginamagwangan. Papa din yung ganda. Sakitan ako ay. Kung pa lang ko, pasmado mo ka. Pasmado pa lang, katabak. Limon. Karayan dito ka kung pamero ng anak. Umang kansa ko. Wala kinasupak na yung mga. Katukol ba? Sakit kitukol. Ha? Katong kituslok yung sakit kayo. Ano nga, kay kadalihok, maghinaw. Muna siya. Yun. Advance. Alam sa kadagtime ba? Nagkanan na lang nag-viewers. Ang time, hindi ba na ako Ilang? Ito makislit, malagot ka. Laman yun. Okay na lang yung balay. Kasi lang ko. O, Kamyot ta, pero yung balay yung balay. Susubay nung. Noon, 40. naandat pa na lang. Kunti lang dik niya. Ang nawasan. Pasmo kayo. Alay, alay. Ah. Kaya, kaya. Sakit ng batang. Ah. Uy, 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 uy. Uy, uy, uy. Mama ni mo blue. Yellow ni mo blue. Blue gani ka no blue.
Go! Attack! Tingog, no?